Hi guys, yung man ako dito sa kusina, galuto ko kanang kuan, batong, ginisang batong gibutangan o kanang ginaling. Kaya si Junjun, gadyo siya daris motor ni Gian kay giintrisan gabi eh. Ninglakaw si Gian gabi kay nagtukaw sa lola sa ijang kanang plasmit ba kay gikuha nas Ginoo. Binuangan gid ba? Ano grabe. Silingan dani mga kuan man. Oh. Wala hitak. Siguro dugay pa sila ng gawas di. Wala gininduha. Dali. Gilubag gino kay gahi ba gini gilubag pa ubos para matuyok nila. Naginana man yo. Ano. Gilubag siguro pa ubos para matuyok ni nana. Ano nila ko? Saan man na nila? Buligya. Mao nas kalisod sa panahon karon guys, man mangawat na laman. Ito mo na niluwag ra ang laki nga kanawa. Nana may porma niyo. Nagana man yo. Nga na strict naman siya gahi ba kay ni. Oh, gahi Ang gilubag-lubag na. yan na, dayon gituyok. Kani nana na siya din ubos. Gituyok. Gituyok. Kahit giti na oh. Di man basta-basta matangtang. Ako kuning hugtag maayo, sige na kuning hugtag ko. Wala lagi na itong binuangan ko awa ko yung tanan itong Ah, na street na gudo, ana ko to. Ana man tani oh, na street to. Nawa, di na pareha diri oh na ana ta. Grabe mga tao karon. Diyan di man mandar. Gitsok. Kani gisarado. Kani mo ni gitsok ko. Asa mandar og yan ani oh. Sige wa mo kay bawan eh. Wala ko motudlo eh basta may nana na. Di ginamanda. Ginana man asa mandar sa ani buhata. Nalumos na lang. Pagabot na og hapon gabi na ginana na. Anong gitsok man? Giwangan gani. Grabe mga tao karon. May mga Itla. lingaw. Legit day tangay mo kumpiyansa sa mga tao ron bisan. Naila ko sige yan din ang gyud na padalog motor o tang ihatod wa. kuwaon na lang na. Bilin yung asa. Hindi na yung kuwaon na lang. Binuang ba? Mga binuang gadget nga silingan naman nanta. Akong nalumos naman. Hindi nakababad sa pag-iiyatakan niya. Nalumos. Akong limpyo ng spark plug. Mandar na siya. Ang gilimpyo ng spark plug ang bungkag. Basa ng gasolina. Dana ron tas giya subos ng mukaw. Dana subos mo. Taraw. Iwa yun. Akong kagabot na ko. Nanginani naman yun. Naka-choke na. Akong gibalik. Di na akong giyatakan. Sakit na ako. Biri at sa balay yun. Nalumos na klaro kayo. Nakababad ng to. Sing giyatakan. Kung paningot ko sugiyan ko. Sige. Kuno kayo na mandar pa. Dagan pa man ako. Muna diya. Di ginaw na ko. Nagka-choke diya. Ako na sige tularo. Di mandar dong. Itang spark plug. Nakawaya sa din. Kanang choke yung kita na. So huwag ko kayo bawa na. Pagtanaw na to. Ano na. Yung choke nakaabli na. Buti huwag yung mandar. Intrisan. Nalumos. Di naging mandar. Huwag nang ipagbuhin. Saka pa dyan purpose mo na dyan magi. Binuangan ng binuang lagot. Mga binuang baka nilang duda ko ni gikuhaon gani kay nganong gikuha. Binuang dang kawat, pangawat. Balo lang. Kay nganong natanos natuti pagadahiyan ni. Kani ito mabaw man tanay. Anam tanay. Ako ni gihugtan para nagana. Gibaw gituyo pa ubos para matuyo. Kay ano. Ana ni siya matuyok naman. Kuya, wag panahon karon guys, hindi tangay magkumpiyansa. Hindi sa silingan raw, na dyan man tag binuang. Binuangan man. Diha ra ko dyan subos, diha subos ra rin sa giparking. Pagawas ko nun nila, tingala siya. Kay, Pagawas nila, tingala siya ang sigmero na kay nana na. Siguro sila gibantayan, siguro. nakadaon na. Sila gibantayan, paggawa siguro nila, lakaw din to. Kaya guwapas na kagawa, lagi kanilo, wa na. Matangtang na. Oh, sa isugda na ginusaw. Ngang natanos mo eh. Kaya, bisag yung panganaw, no, di gini matanos ko basta ako nagihigpitag mayo. Naginana man yun. Ana, nagporma, nagana. Giana ni, tanos ah, muna natanos ang... Hagi tango-tango. Tango, pag-ana, pagtanos.
tuyok para ang lock dire. Dugay nila natangtang ni kay hugot ba yan eh. Siguro madugay sig tuyok naluwag na siya. Okay na kay mga pinunita mga bolt kasya man po do. Kuya, o gatang panahon karon. Oh, kasya pinunita na. Kasya mo yung list. May mga di nakakumpensaan ng mga tao ron bisag silingan pa kay Hindi ko matulog ka ng nakuan ba ni mo. Sige yan basta nahulog pa di gahay kayo posible kay kani kung sin meron wag ko niliyok-liyok kani ray maliyok-liyok ko. Ikulbaan na po sigiyan gabi nagpakuha na po kay jang motor kay binuangan. Grabe dyan mga tao karon di man mga haglot magbuhat ug dimadyo eh. Paningat tagang simod guys buntag pagani karang kalimuot. Init. Naghanggod kayo kuan dito bulkit sa tabang ni Kian. Tuluban ba sige binuangan. Ada pening tabang ni Gian. Nadatang nga. Manyo kay diha pening tabang ni Ja. Ang among kuyawan kaya doon mamud ko sa abi na ko si Dodo. Hindi ko si Dodo lola. Ginoo, mga tao karon di naka kumpiyansaan. Wait lang. Kaya isan pagsilingan o kadugo pa una dyan. Ito na kong kuyawa. Tulungin mo aglap na kuan. Ang akong dungog si Dodo. Dudo ngay mga Dito, po. oo, dito sa Mindanao. Ikaw nga, nganong nanawag ka mag-urasa? Nausa man mo? Buong no. Uto na ingon sigiyan. Tingnan lang sigiyan eh. Ikaw ay, siya ka man, uy. Nano ka man, uli na. Ito siya, di mo andar ang motor. O nga naman. Siya namin din isupuo ko doon. Iskina kong supuo. Hindi Iskina na ko gusto sila. bas. Di ba, bakit nagkunan ko ni Dudong? Ngano, nausa ka diya ma? Kusigiyan May pakailip na ako. Kasi kung kagay saba ba yan sa kuan Lunggan sa eh. punong lunggan. Binugkit siya yung kontra. Lubinta ko. Gintrisan Diyos giyan. Ang akong yung duda, si Dodo man. May gani ang cellphone diri sa akong kuwadi. Pagtingog, pintin akong, modi akong nadunggan. Pintin na akong, wala na ko sa kong galing, pinakatulog na ko. Ako gilamukawon. Manoy nakadengeg ka kay daghang tawag sang messenger wako ka dengeg kay nakatuog nako. Ano sa cellphone daghan kayong tawag? Modi din siya nanawag na ko. Ang ako lagi huna-huna, si Dodo. Pintin akong kisi-kisi nga, ngano nanawag ka bang unsa lang karong oras ha? Naunsa man mo diha, naunsa man mo. Masangil mo kagiwain. Ni anak siya. Dili lang oy sige yan eh. Igo aw. Igo oy. Nano man? Nausa ka man. Sa nako diri sa puula, diri sa eskina la. Kaya di na mo andar motor. Ha? Di na mo andar motor? Uy, Noy lamas giyan nakulbaan na pud. kulba na po. Ikamot sa ulo. Kuno ni naman dar. Yun sa nimo. Sinaka andar pa magudin. Nawala man lagi ang kuan to. Nakachok na siguro. Paglili na ko sa si chok. Retro po mo sa si chok. Mabuk kay balo. Sana mo na pila ilalom. Sa na. Ako lili kachok yun. Hindi nga gisira gani gichok. Maluangan yun. Klaro ka nino. Intrisan aron di na makapadagan. Mapili. Pero mabilin siya di nakauli. Binuhang ba? Grabe ay mo na yang kaglikan ba. Mo lagi din Nang binuangan ba? Mga tao karon grabe na. Di ko gusto na maglakaw sige na magabiin ako kay daghan kay ko una. Sa una ra gyud daghan mga binuang ba. Na di mga tao mangintirit. May gani kay wala puwas dayon. Siguro sila lagi bantayan. Siguro paggawa siguro. Mo siguro pay bago pa tunay binuangan. Yung simba kong binuangan ko, break baron, putdan ka ng mga pisa pa di harong simba ko madisgrasya nga na ba? Daghan man kayo mga kon mo ginagawa. Aglag niya gintrisan jud. Luwi lang pusgiyan si dugay to nakatu gabi eh. Ako nang iluwagan. Luwag siya. Huwag luwagan. Nga may mga anak siya. Di na dyan na siya padalinda doon og motor kay intrisan. Motor sila kompanya. Og bike, ihatid-hatid na naman jud na pa. Na napadadon. Kwaon lang sa orasa. Okay lang ka nang naray. Tuon ka nang istambay-stambay dugay. Ang akong yung nasa kong kutok kay si Dodo gyud. Nagkisi-kisi ko pagingon nga. Uy, ngano nga? Nanawag ka man ning orasa.
Naunsa man mo diha ang ako naulaban usay na nakuha nila ba? Pagingon ni Gian. Sige yan nila. Ako. Mapasa nakatulog. Nalimukawan ko. Kulbano ko gabi pag yung ni Junjun nga aton sa ni Just Gian. Sige kung kapuran niya nga lakaw na. Pagkaputi mo dong siya na lang isa. Minsa, may niunong niya. Katubumang ko ni Minsa. Na babae. Ito ba itong gagianan na nangaligo sila itong kamayon? Pagkabot na ako yun na pauli na kay basig. Pangitaan ko sa imong likanan. May babae na, siguro nga, itara na po nga, 40 taon, siguro ito, 40 taon. Buto yan basig, binuhangan na dong. Madyo kay gitung-atungan pa sa Gian. Paslight. Dito pa lang ko napit lang ko loloy. Tingnan na ko sige yan, kaya cellphone, pasiga rin, ginaanak, ngit-ngit mo na itong gilid. O git dito di sa skilid dito ng May gamay. poste, pero kamay kay poste. Hindi ko ba? Luoy lamang pud. Ilan siguro yung tricycle, kaya sukas tricycle, ayaw pa lang ko. Ayaw pa lang ko loloy dapit, naganaan na cellphone. Tutuara. Nga halong kay ko mga tools diri kay nangita mo siya kung siya isang kit sa park. Nalumos na si niyatak, pandar, wala, nakamot na naman mandar. Yung nagluligo na to singat nga rara ba kasing tanan. Paningot na niyo. Pagulong pa rin ako, nananasgihan, di naging mandar pa. Kung di na mamandar na, kondisyon ng puro mandar. Gichok siguro na. Ngayon ko lang yun, gichok. Saan siya gichok? May tanaw, pagtanaw na ko, gichok yun. Guys, mamahaw na mi. Nasigiyan na to, panjar ako na siya mukaon. Kaya dugay siya nakatog gabi na. Stress siguro na siya gabi na itabo. Loy lamang pud. Grabe ini diyang tawag na he. Ganihang pang pagmata na he. Mo pa'y pagkita na he nga. Agang messenger 15 miss call na. Kay gabi so pa ko natog. Nagkaistoryahan ay pami sa chat. Tanas siya nga manan ako dari. Ningabot na ko dari. Naghuat na laman ko sa ubanahang classmate. Ja, hanginan nga pagamping basig na ay mga hubog wa kuno mga hubog. Ja mo tang ginang katugon na rabak ko basig makatuog na ko. Ja tuog na laman ma. Adyo na laman og kanang may kabalaka kay magamping ko ana siya. Mo to nakatuog na ko mga alas 9 ka pinatuog na ko. Nawa jud ko nakadungog sa ijang kuan guys. Tawag-tawag. Ja majuga ni ijahang lula matapa dito siya si ijahang lula. Nanawag ja mo to na nakamatapog ko kay nagkagubot silang duha ni Junjun ug ni mama gan sa ilahang gikagubtan. Moto nakurat ko guys nakamata ko. Moto nga giadtong Junjun. So si mama Gabi jang giapas. Kano sigiyan. Sigiyan. Kuya mo nang buta kapil. Nakagubot lagi may gabi eh. Diyan mo to nga. Wala lamang ko ninga ba si Junjun rin ningad to. Moto guys. Gintrisan, gibinawangan. Sus Ginoo ko mga tao. Gichok, di maandar jud. Gichok man sa papaandar jud sa giatak na lumos na lang, samot na mandar. Mo nang mga tao jud karon guys, di jud kasaligan sa kadugo pa nimo, parinti pa na nimo. Dani ragud na itabo, daras ubos. Sus grabe, waga jud gipili. Mga parinti man og kadugo mangunay man. Gichok, wa ka boss giyan ba gichok. Malay niya sa gichok. Wagi mandar si giatak na lumos na samot na mandar. Loy lamang pasgiyan gabi, grabe dyan ni diyang tawag na he. 15 miss call, pagtanaw na ho sa ang messenger karong buntag. 15 miss call, grabe dyan ni diyang diang tawag. Sa nakatuog naman ko. Sa dyan ko nato gabi, kay ikapoy ko. Nang laba mo ko gahapon. Kaya mang labo na na mo dyan nang manamon na mga kay. Parang si Junjun, din na si Jama. Hagi. Luoy mo ka na ko, kalako na ko lawas. Ikaw may dapat tuluyan kinana kay Kay, siyempre magbiyahe pa din, manglaba. natural Ito na nang, din. adyo nang magtinabangay ba, magbiyahe ka din. Ako'y magbuhat sa buhatan ng sabay ka, mo ko'y trabaho. Nga naman gadyo na, magtinabangay. Kaya pa na ko. Mara man piyang matabang ng mga buhatan ng sabay, di gadyo ni trono ng mga buhatan ng sabay. Alangan man magbiyahe pa ka, mga trabaho ng sabay, ikaw pa di, madyo pa wala lang mga nagbinjo. Grabe na. Nag-asawa, gani ka karoon na i-asawang katambayayong, dagi mo ang asawa, di na mo patrabahoon. Siyempre no, may gibati. Naon ta guys. Diyan mo sa mi guys, diyan mo na to among vlog karong adlaw guys. Dagan kayong salamat sa inyong suporta ug perming pagtan-aw. God bless ninyong tanan, bye-bye. Bye bye guys. Mahaw sa tanay. Ping mo sa kanunay guys. Mahuta, mamaw sa mi.